To karong adlaw mao Saint Joseph, hope of the prisoners, hope that leads to liberation. Anano sa kita sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagabanhaw. Ang atong mga pagbasa karong adlaw nagisgot sa kaimportante sa pagkamakanunayon, pagtuman, faithfully obeying og makanunayong pagpaminaw o pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ato nadungog, si Pedro o ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan, sundon namo ang Dios ug dili ang mga tao. Kay ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Ug sa Ebanghelyo usab karong adlaw, ato nadungog ang mga apostoles mituman sa sugo ni Jesus nga itaktak ang ilang mga pukot dapit sa tuo sa sakayan ug nakakuha sila. Busag itaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbiran niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Matud pa ni Jesus, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios maghatod gyud ay nato sa kabulahanan, pero nakinahanglan usab og pagkamakanunayon kay nag-ingon, kay naay giingon sa panultihon, without fidelity, without faithfulness, there is no hope. Kung walay pagkamakanunayon diha sa pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo, wala gyud kitay paglaom. Hope does not exist in itself. It is always tied, it is always connected to something or someone. Ang paglaom mao nga may makapadayon sa atong pagtuo o paghigugma. Kay kung walay paglaom ang atong pagtuo o paghigugma, maghatod ni nato sa kakuyaw nga makahinay o magkawa ang atong pagtuo o paghigugma sa Ginoo. Let us remember that hope is to desire with expectation, to expect with confidence, and desire to accompanied by expectation or belief in fulfillment. Si Senyor San Jose sa iyang pagpaminaw o pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, natagaan siya og kalauman nga maluwas siya og ang balaang banay sa mabangis nga hulga ni Hari Herodes og natagaan og katinawan ang iyang kalibog sa pagsabak ni Maria. Ato nihibaw-an nga kadaghan sulti ang Ginoo pinaagi sa anghel o pinaagi sa damgo ngadto kang Senyor San Jose, no? Sa pagkahibalo ni San Jose nga si Maria ngayang iyang pangasawunon mabdos nining panahona, naglaraw siya sa pagpakigbuwag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo pinagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Sa diha usab nga nanglakaw ng mga dumuduong katong mga tulo ka hari, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinagig damgo ug miingon, bangon, dadang bata ug ang iyang inahan ug pangagyaw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadto gayong gabi una nang mikagaw sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Ug sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinagig damgo ug miingon, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose
ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Ang pagpatilinghog ug ang pagpaminaw ni Senyor San Jose sa mga pulong sa Ginoo naghatag kaniya og paglaom ug kagawasan. Paglaom, kaluwasan ug kagawasan nga mausab ang gipangandoy sa atong mga igsuon nga gitawag og persons deprived of liberty. Katong mga tao nga naa karon sa mga bilangguan, physically imprisoned, but if they listen to the word of God, they will surely be spiritually free. Kay matod pa ni San Pablo ngadto kang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 9, nagingon San Pablo, nagantos ako o gigapos gani sa kadina o kadina, sama sa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maing balita, apan ang pulong sa Dios dili ginapos. The word of God is not chained, is not imprisoned. This passage emphasizes that while individuals, including Saint Paul and Saint Joseph, face persecutions and hardships for their faith, the message of God's word itself is not bound or confined by such circumstances. This means that the message of the gospel cannot be stopped or suppressed even by persecution or physical constraints. Busa padayon kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo kamatuoran man, and the truth will set us free. Ang kamatuoran magpanglingkawas kanato labi na sa sala. Dito po ko assign sa bukid. Nagmisa ko dito, na usa ka liminister, akong gipangutana, Brad, kinsa man ang batanon nga ni Simba? Kay dito sa bukid, sa gagmayng parokya, makailam kita sa mga manimba, ato mga church goer, no? Mailhan ko na to. Oto, nangutana ko, kinsa man ang batanon, Brad, nga ni Simba, bag-o. Yun siya, ako man ang pag-umangkon, pader. Tingko, anong naaman na din is bukid? Yun siya, nakapatay maguna, pader, nitago na dinhi. Niya ako sa pangutana, unya, kung sa may mong matikdan, Brad, nga nagtago-tago na dinhi. Malinaw niyang pagkatulog. Malinaw niyang kinabuhi dinhi. Ingon siya, di gyud pader, nahasol siya. Usahay ni katug maglimbag-limbag. Ingon siya, unsa may kong buhaton ni pader? Ingko ako'y katambag ng Brad. Sultiin na siya, nga paangkunan na siya siyang sala, nga na siya may nakasa, niya bahalag mapriso siya, pero at least, niangkon siya. No? Tuod man, niadto siya sa, niya gikuyugan, nisugot naman, niadto siya sa pulis, no? I-turn over niya. Niya, pinakasimana, nangumpisal ang batanon, kaya niangkon siya nga nakasa. Unya, nisulti sa nako, sa pader, salamat kayo sa imong tambag. Kay diri pato sa mua, sa bukid. Bisag wala pa siya prisuha o kanang puthaw. Pero ang iyang tanlag, way kalinaw, mura sa gipriso. Pero sa dihang, niangko na siya nga nakasa, nagpapriso siya. Niya nung upisal na siya, nagbasol siya nga sala. Bisag nasa sa prisuhan, pero he is spiritually free. Nikatulog niya, malinawon. Usaro gid ay kabutang nga pagwa sa paghasol, mo gyud ang pagbasol. Mo din siya, no, ning atong ikalimang adlaw nagisgot atong tema, hope, Saint Joseph, the hope of the prisoners. Nga naghatag si San Jose kanato og panig-ingnan diha sa pagpaubos. Ang pagpaubos naghatod nato sa pagdawat kung kinsa kita, that we are all sinners in the eyes of God. Kung ganahan ta magpuyo nga malinawon
nga way kahasol kinahanglan gid ay ato makidaha maghinulsol magpaubos at tubangan sa Ginoo kay kita ang uban nato bisag wa ta mapriso sa mga puthaw nga mga bilangguan pero wa tay paghinulsol wa tay pagpaubos sama ni Senyor San Jose wa gitay kalinaw pero kaning mga tao nga nagbilangguan ug maminaw sa pulong sa Ginoo ug mo dawat sa pasaylo sa Ginoo bisan pagipriso pero magmalinawon kay diha sa Ginoo anaa man kalinaw naa man ang kalipay sama ni Senyor San Jose nga malinawon siya malipayon siya uban sa Ginoo kay siya mapaubsanon mapaminawon sa pulong sa Ginoo atong pakpakan si Senyor San Jose no mo niya atong timan-an nga ang makahatag rin nato og kalinaw kalipay mo ra gyud ang Ginoo sama ni Senyor San Jose nga nagpuyo siya pagka mapaubsanon mapaminawon sa pulong sa Ginoo munang nakabaton siya og paglaom kang iyang makanunayon nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nakahatag niya og paglaom kaysa ako nang giingon without faithfulness without fidelity to the word of God there is no hope. Hope give us the strength to keep on believing. Hope give us the courage to keep on loving. Because hope itself does not exist. Hope is always connected with faith and love. That is why hope is one of the 3 theological virtues. No, na sakop ni siya sa gitawag theological virtues ang hope. Kauban sa faith and charity. Gitawag theological tungod kay the object is God. Busa, padayon kita sama ni Senyor San Jose sa pagsimba, pagpaminaw sa pulong Ginoo aron usab ang atong paglaom. No, atong paglaom nga someday in the future makakabot kita sa atong gilauman nga mao ang Ginoo. Busa manindog kitang tanan